Girelibuhan na sa Cebu City Police Office CCPO ang duha ka mga pulis nga nakuhaan og hulagway nga natulog sulod sa patrol sa Police Station 2 sa CCPO samtang nagpark sa may General Maximum Avenue sa Barangay Kaputaw, Dakbay na Sugbo kaganihang kadlawon. Kini samtang ipaubos ang mong duha ka mga pulis sa investigasyon sa CCPO. Ang duha ka pulis sakop sa Police Station 2 sa CCPO nga nakuhaan og hulagway sa usa ka Alex Lim. Human naabtan kini niya nga natulog sulod sa police car og dayong gipost sa social media hinungdan nga kini may viral sa pagkutlo ning balita. Gitangtang na hinuon ang naasoyng post. Matod sa direktor sa CCPO nga si Police Colonel Ernio Dalugdog nga gawa sa pagparelibo kanila, gikatak daw sab sila nga makatubang og kasong administratiba nga giandam na karon sa City Investigation, Detection and Management Unit sa CCPO. Wala pa hinon mahinabit ni Dalugdog ang duha ka mga pulis o gikatagda po sab sila nga patubagon sa pasangil bato kanila. Giklaro ni Dalugdog nga ang gibuhat sa duha ka pulis nakalapas gyud sa lagda sa National Police Commission kun Napolcom. Din hugot gyud nga gidili ang pagkatulog panahon sa duty. Aron masigurong di na masubli ang susamang hitabo, gibutyag ni Dalugdog nga sa sunod higayon apilo na gayon sa pagrelibo ang hepe o shift supervisor unya sa usa ka police station. So we will not tolerate this kind of behavior of our personnel. So naggawa na kami ng nag-issue na kami ng memorandum directing all station commanders and other chief special units to strictly supervise their personnel under their respective jurisdiction. So ngayon, itong pag may mahuli tayo uli na ganitong insidente, we will include the chief supervisor and the immediate superior officer to be held responsible under the for failure to supervise and monitor their personnel under the doctrine of command responsibility. Ang hepe sa Police Station 2 sa CCPO nga si Police Major Nolan Tagsip sa iyang bahin, mibutyag nga ang duha gideploy sa General Maximum Avenue, isip kabahin sa pagpatrolya sa kapulisan sa ilang area of responsibility kon AOR. Kagabi sa alas 8 sa gabi ang ilang duty o gikatagdang mo off kaganihang alas 8 sa buntag. 8 p.m. sir, mag-start ilang shift. Usually mangod sir at 7:45 to 7:50 mag-conduct namin ka-counting na. So magpang-abot ang incoming o outgoing o niya kanang relibo and then mag-police information and continuing education. Kung sa mga instruction ni CD, ni RD, i-relay and then that's the time nga dispatch. Mga 7:45, 7:50 AM sa buntag, mubalik na po sila for accounting na po and for debriefing na nila. Samtang gikasubo ni Dalugdog ang insidente nga naglambigit sa duha ka mga pulis, sanglit ang CCPO mounta ang 11 sa maayo og performance nga puwersa sa mga pulis sa Rion 7. Bisan sa mong insidente, nagpakita lamang kini sumala ni Dalugdog nga ang kapulisan sa CCPO nagbuhat gyud sa ilang trabaho sa pagserbisyo sa katawhan sa dakbayan. Nagkaroon ng command conference presided by our RD Pro 7, Police Brigadier General Anthony Aberin. So nagkakaroon ng performance review of all chief of police and station commanders. So nandun lahat ng mga units involved, nandun lahat ng mga CDs, nandun lahat ng mga PDs, and lahat ng mga station commanders are present during the conference. So nakita na dito kaganina nga ang CCPO, ang Cebu City Police Office, nagiging usa sa mga majority nagiging best performing units, especially pagdating sa campaign against sa illegal drugs, campaign against sa illegal gambling o sa campaign against lost firearms. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.